Nakabalo ka anang Carita Cemetery sa Cebu? Ayaw gyud og duol diha ug gabii. Kay naa ko'y istorya nimo nga hangtod karon di gihapon sila katuo kung tinuod pa to o bangungot lang, pero ang tinuod naa pa gyud sila'y trauma hangtod karon. Kani nga istorya gikan ni sa tulo na kong amiga. Mga college student ni sila. Sa una manggod na ay assignment about sa local urban legends. Ambisyosa manggod kaayo ni sila. Mauto ilang gi-decide nga adto sila sa Carita Cemetery para mag-document og haunted na lugar. Wala sila kabalo na ang ilang kasinatian dili na nila malimtan hantod sa ilang kamatayon. Kung taga Cebu ka, imposible nga wa pagyud ka kadungog sa Carita Cemetery. Kilid lang sa dakong highway dapit sa barangay Carita god. Pero bisan og naa na sa sentro sa syudad, murag nakalimtan na siya sa kalibutan. Usahay kung moagi ka sa kalsada, di nimo ratagdon, pero kung mutoto ka, makita nimo ang daan na lapida, ang karaan na gate ug ang mga punuan sa akasya nga gusto kang tabunan. Ang Carita Cemetery bro, dili lang ni ordinaryong lubnganan. Ini ang pinakakaraang public cemetery sa Cebu. Itukod pa ni panahon pa sa mga Kastila ug sukad pa sa unang gubat hantod karon giatiman pa. Naa dire gilubong ang mga biktima adtong pandemya, mga rebelde, mga inosente nga gipatay sa kasikas sa syudad ug mga patay nga walay pamilya kanang walay muklimba. Diha lang sila gilubong. Usahay, isa ka lungon, duha ka lawas. Kung makasuroy ka sa sulod bro, tanang parte sa sulod sa sementeryo na adyod mga istorya. Pag-abli pa lang jud sa gate sa sementeryo bro, lain na jud ang hangin. Di pareha sa laing lubnganan nga hayag pa og halangdunon ang hitsura, pero ang Carita bro, burag na ay sa labtunon nga kahanginan, di bugnaw tungod sa klima, kundi bugnaw nga murag na ay nitan-aw nimo ang mga lapida daghang wala nay ngalan, ang uban giitlugan na og mga langgam, ang mga lubnganan nga wala na jud bisitaha sa tagtungod nga murag nangita og pagtagad. Pero sa kadugayon sa panahon, daghan na kaayog nahitabo diri nga lisod jud tuhuan. Daghan nagyod og gisulti ang mga residente daplin sa sementeryo na naa daw sila madungog na mga tingog sa kagabion nga walay tawo, mga laka nga murag nagdagan unya kalit lang pud kuno mobalhin ang kahayag sa poste. Naatoy tricycle driver kuno nag-ingon nga kada gabi na ay kandila daw maglupad unya gasiga. Unya usa ka higayon kadtong niagi siya sa sementeryo na dili jud niya malimtan na ay babayi nagpula og sinina nga ni para niya. Unya nisakay pa jud, pipila pa lang ka metros ilang dagan, wala na sa iyang likod. Sa mga lumulupyo diri sa daplin, usa sa ilang di gyud malimtan mao ang hulagway sa Red Lady. Kana bitong multo nga permi nila makit-an nga naglutaw daplin sa mga lapida. Ula ang sinina, taas ang buhok, unya dili maklaro ang nawong. Apan kung lantawon daw siya nimo, idiretso ang imong pagtan-aw, imong pananaw murag mablard unya imong lawas mukurog og kalit. Mura ka gibira sa kahadlok nga dili lang panglawas kundi pangkalag. Naay uban nga makapugong sa ilang lawas pero kasagaran manggahi sa kalisang. Giingon nila nga ang Red Lady kay usa ka babaye nga i-torture 1970s pa ni nahitabo. Usa daw siya katrabahante sa simbahan
nga gihimong biktima sa duha ka sakristan ug usa ka sundalo. Itabunan ang iyang baba gamit ang panyo, ilugos sulod sa menteryo ug gibutangan og lapida nga dili iya. Ilubong daw siya nga buhi pa. Mao hangtod karon iyang kalag naglagot, nagpangita og hustisya. Ang sinina niya nga pula simbolo daw sa dugo. Ang iyang nawong giingon nga matabunan sa buhok kay kun makita nimo basin makalimot ka nga buhi pa ka. Naay footage nga gikopya sa CCTV sa simbahan sa Dublin bro. Gikopya lang og isnik sa usa ka worker alas 12 sa gabi. Nakita kuno nila nga niagi ang babayeng kasinina og puwa sa eskina sulod sa menteryo. Walay tiil pero naglutaw, klaro kaayo nga dunay laing presensya. Di kuno ni camera glitch, ang mga tigbantay mismo nag-ingon. Kani nga background bro, dili lang ni para hadlok-hadlok, dili ni urban legend lang, daghan ng kasinatian, daghan nagdasakpan nga panghitabo na dili natural. Ug mao ni ang lugar na ilang giadto sa gabi ang tulo ka babayi tungod sa ilang thesis, ilang kuryosidad ug sa ilang pagtuo nga istorya-istorya rani nasayop gyud ay. Wala sila kabalo nga ang ilang pagsulod sa karita murag pagpukaw sa kalag nga dugay na gyud natulog. So karon iabot ang adlaw, ang tulo ka amiga, si Carla, si Dayan, si Joyce isulod sa karita alas 8 sa gabi. Wala sila'y kauban pero nagdala sila kamera, flashlight o voice recorder. Pag-abot nila, murag normal lang tanan, hilom, bugnaw, ngit-ngit. Ang mga kandila pipila sa lubnganan, nagsiga pa. Pero after 10 minutes, nagsugod na og kausab ang hangin. Naagyod gibati si Carla nga murag itan-aw sila. Unya, niabot na sila sulod sa Carita Cemetery alas 8:30 sa gabi. Hilom na ang lugar, ang ilang mga tunog sa yuta, maurag yun ilang madungog. Paspas ba og istorya si Carla kay murag excited lagi, pero si Joyce nagkanaog ang tingog, murag nakabati og lahi. Unya si Dayan focus ra sa kamera, pero kada turn niya sa tripod maglingi-lingi gyud siya, murag naa siya'y namatikdan sa kilid. Unya nagsugod na sila og shot. Pagplan kay simple ra, bidyuhan ang lugar, interviewon ang ilang usag-usa. Unya voice recorded kung naa ba sila'y badakpan nga dili makita sa kamera. Unya kaysa dihang nagsugod na sila og interview, niabot ang kabugnaw nga murag walay rason. Ambot nga no, pero niabot lang og kalit ang bugnaw nga murag nanuktok sa panit nila. Murag naay hangin nga nipilit sa ilang likod ba, nga murag gigakos ka og multo. Nagsugod na og kabati si Joyce, giingon niya nga murag naa jud nagtan-aw nato. Si Carla murag nagkatawa pa, pero si Dayan niingon ayaw ana oy. Unya paglingi nila sa luyo, naay babayeng nagbarog layo-layo nila og gamay, nagkasulob og kini og sinina nga pula, taas ang buhok ug nagatubang sa ilang direksyon. Wala ra sila'y reaksyon, murag gatuo ra sila nga nibisita lang na tagtungod sa gilubong sa menteryo. Pero padayon lang sila og unya i-zoom ni Dayan sa kamera para makita ang nawong niya, pero blurred ang iyang image. Murag ang kamera mismo dili ganahan mo focus ni Dayan, kada adjust mag-static gamay ang screen. Nahibulong sila, so nibalik na lang sila og focus sa script, pero kada shot nila naagyod sila'y madungog nga kalit nga tingog, pero wala sila'y makita. Unya nawala ang babaye sa likod nila nga nagbarog, dili kaayo dayo nila.
Unya ang flashlight kay magsiga og hinay, unya kalit mapalong, unya moon og balik, naa pa sila'y nadunggan nga kalit nga ulagapak, murag daay kutsilyo nga gilabay sa lapida. Nagpadayon gihapon sila pero samtang nagsugod na og voice recording si Joyce. Iyang giingon nga murag naay ni huyop duol sa iyang liog. Wala siya'y nakita pero ang iyang nawumbro nang luspad, nangurog siya, nagtutok ra siya sa kamera. Si Dea niingon, "Joyce, okay ra ka?" Niduol siya pero ang flashlight niya napalong. Ug sa dihang niyuko siya para motan-aw sa nawong ni Joyce, iyang nakita na ay babayeng pula og sinina sa likod sa iyang kamera. Dili ni joke, sa reflection lang sa camera lens niya nakita. Pero paglingi niya sa layo, wala na. Pero naa na sila gibati nga kabugat, murag bugat ang hangin, di ka ka-breath og normal, ug ang kahumot murag ipulihan nga baho sa lansang ug rosas nga nadaot. Murag nasuko na ang kalag, nakadungog sila og babae nga tingog, hilom nga tingog sa layo nga nag-ingon, "Dili mo angay anhi." Si Carla gikuha ang mga gamit, nag-decide na nga muuli, pero sa ilang pag-atras ilang nakita nga ang dalan nga ilang yagian pasulod, itabuna na sa mga dahon ug ang pultahan sarado. Iuyog nila ang gate pero dili maabli. Ug diha nagsugod ang tinuod nga kahadlok. Sa daplin ilang pananaw, nakita nila ang red lady naglutaw padulong nila. Di siya mulakaw, naglutaw, pero murag kapadayon ug duol. Kada blink sa mata, mas duol siya, murag cutscene sa horror game ba. Nga paglingi nimo, naana sa imong kilid. Si Joyce nagsugod og hilak, si Dayan nagtuo nga igunitan siya sa tiil. Pagpangita niya, walay tawo pero naay marka. Paglabay og pipila ka segundo, naay nitungha nga tingog sa recorded nila. Walay ning istorya pero di-play balik og kalit ang audio nga ilang gi-record. Ang voice ilang tingog pero distorted. Naitingog sa ilang voice recorded na nag-ingon, "Palihog, ayaw ko biyae." Unya nakita ni Carla ang red lady, creepy kayo. Pero ang smile dili pang tawo, napad ang baba, murag gigisi ang aping, ang iyang nawong murag partly sunog, ang mata pino kaayo ug pula, halos walay kalimutaw. Unya nakita si Dayan ug exit sa likod, ilang giagian pero pagdagan nila ang lubnganan murag nag-usab og porma. Murag dili na sila kabalo asa gikan. Ang mga lapida nagsugod og isbog, dili ingon nga niuyog, pero sa ilang kahibalo lahi na ang mga pangalan. Usa sa lapida nakita nila ilang pangalan. Ug diri na sila ni Syagit og taman. Hilak si Joyce, unya paningkamot og tabang si Carla, pero si Dayan ni collapse. Unya gikarga siya ni Carla, paglingi niya sa kilid, ang red lady naana sa pikas daplin. Ug sa katapusan nilang pagtan-aw, ang babaye naa sa ilang duol ni tan-aw ra, naghilom pero ang mata murag niyaw-yaw og mensahe nga dili nila madungog. Pero sa ilang pagsabot, ang baba naglihok, pero sa ilang tutok murag niingon og kamuna sunod. Pagkatumba og usab ni Dayan, si Carla nidagan dayon padulong niya para tabangan, pero sa dihang gigukod si Joyce, kalit lang ni freeze ang hangin. Unya ang tanan nilang palibot ipahimutang sa usa ka lugar nga walay kausanan. Ang hangin bugnaw nga murag tubig ug ang kalibutan na hilom bro. Walay kasikas, walay hangin, walay tingog, hasta ang flashlight nila nagsugod og kurap. Ug dihay tingog hinay nga tingog sa babaye, dili tin-aw,
ura gikan sa luyo, unya niabot sa ilang likod niingon, "Di mo makagawas, wa pa sila'y nakit-an." Pero si Joyce niyagyag na og hilak, "Dili nako, dili nako." Paglingi nila, diha na ang Red Lady nagparog sa ilang atubangan. Ang sinina bag-ong pula nga nagsayaw-sayaw sa hangin nga walay hangin, taas ang buhok, puti ang panit, ang iyang lawas gamay pero ang tiil wa maglihok, naglutaw. Nihunong sila tanan, walay nakalihok. Si Carla nakabantay nga iyang lawas ng gahi ug kalit, murag gi-pressure, murag napugos og kupot sa sulod. Si Dayan bisag nakamata na, nagtan-aw lang sa Red Lady, nagmurag na hypnotize. Ang Red Lady ni uswag hinahinay kada duol niya, ang mga kandila sa lapida kay misiga og pula, kada labay jud niya. Ang kahoy sa daplin ni uyog nga walay hangin. Si Joyce nakapahiyom lang og gamay pero walay buot, nagahilak na pero walay tingog mugawas. Pag-abot sa Red Lady og mga 5 ka tiil duol na nila, siya mitutok ni Carla, walay tingog pero sa utok ni Carla murag niyagyag og daghang mga mensahe. Babaeng nangayo og tabang, gibunalan, gipatay, murag gi-channel niya tanan nga kasakit nga giagian niya sa una. Si Carla nakahilak og dako, ang luha niya nisulod sa iyang baba ug ang panit niya nagsugod og pamugnaw. Diha na siya nakasabot nga ang kalag sa Red Lady dili gustog manghilabot. Gusto lang siya madungog pero ang presensya murag gahom nga makaguba og hunahuna. Isudlan ang iyang mga damgo, ang ilang memorya, ilang kahadlok, murag gi-replay tanan nilang trauma, mga iatubang sa una. Niingon si Carla sa hunahuna lang, "Unsa man imong gusto?" Ug sa dihang mitingog ang Red Lady, klaro kayo, palihog, "Ayaw ko kalimti." Kalit lang ni hayahay ang palibot, ang suga sa mga kandila napalong, ang hangin ibalik, ang kahayahay sa langit nakita na pod. Nakaginawa sila og balik, si Joyce ug si Dayan nakalingi na. Si Carla nangurog pa pero kabalo siyang umanato. Sa ilang palibot hilom na ang Red Lady, wala na. I-decide sila nga ulakaw padulong sa gate, naara gihapon, abre, walay babag. Paglabang nila sa gawas, tanan nakaginawa og dako pero walay nakaistorya. Si Carla nagsugod og hilak, si Joyce nagpamasahe sa iyang liog, murag gihubog. Si Dayan dilingkod ra og ihawiran ang lapok sa yuta. Nakagawa sila pero ang ilang lawas murag nilingi og kamatayon. Ang ilang mga nawog na usab dili tungod sa kadaot pero tungod sa kahadlok nga ilang di malimtan. Paglingi nila balik sa sulod, ang sulod sa karita murag walay nahitabo, hilom, lapida, dahon, kahoy, pero ang ilang kasing-kasing grabe na ang kasinati. Walay nawala sa ila pero kabalo sila nga dili na sila parihas sa una na ay gibutang ang Red Lady sa ilang hunahuna nga moabot ug hantod sa ilang kamatayon. Pagkaabot nila sa gawas, si Joyce na ospital, unya si Dayan naghilom og 2 ka adlaw, si Carla nagsugod og damgo kada gabii. Sa damgo ang Red Lady sige lang og tingog sa tumoy sa iyang kama. Hangtod karon bisan ni graduate na sila, dili sila moagi og daplin sa karita. Si Dayan dibalhin og syudad, si Joyce niundang og eskwela, ug si Carla wa nagyud kalimot. Kada adlaw magbutang siya og pula nga kandila sa altar. Kay matud pa niya, ang Red Lady dili mohunong kung walay ihalad. Busa kung naa kay plano nga moadto sa Carita Cemetery, ayaw kabalaka sa mga tawo.
kabalo ka unsay dapat kahadlukan, ang tinuod nga kasakit sa kalag. Dili makit-an pero kung moatubang siya nimo, ayaw gyud og tan-aw sa iyang mata kay basid imo na sad ma-eksperyensahan ang ilang nakita.